Yos. Yos, unsan di problema gid ni mo Yos nang kuan kay kayo. Boss, nagubo mo ko, boss. Ay, sa kong i-vlog ko rin mo, boss. Ayos sa boss, naghukas ko, boss. Karang nakapulos. Pakita na imong nipol. Ayos. Ayaw no normal na siya kanang natural way lang ba? Wala po ka gigos na po ka ni katong babae nga atong pinaghisgutan. Nanggos, boss. Nanggos? Nalapoy nagkuha ni mo diha. Nalapoy dili siya ingon nga magbuot-buot may istorya pero aduna na tao nga nagsolsol na niya. Nalagod. Gusto siguro niya nga ako'y kuha niya. Di ko rin sa Ano, bisag unsang reply nimo? Ha? Ano, nag-message ka wala mo reply? Di na mo tanaw, di na mo sin. Ana. Basin nay nagsulti. Wa ko na wadag paglaom mga igsonan. Wala siya mawagtang agpalaom. Aw sa bagay buhi man ka. Sakto kas barog. Dako imong nipol. Daghang pang magkanahan nimo. Tuwa lang yun. Nausap na po. Imbis na lang. Gibati na ang tagagana ato nga. Biskay taliwala sa mga lugdong mga panahon, boss. Lah. Sidlak na utang adlaw pero doon na nasa low pressure. Misahop lang kali. Na nasa LPA ni abot. Kay low pressure, low depression area. Oh, yun. Si grabe sa lang. Sige lang kay kung ka lang nahitabo sa imong kami. Butang ka na one way na siya nga kuan kanang napay maabot din mo nga para yun sa mo. Ana. Ngita ka. Audio Jungle.